10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.Sun.Star.com.ph. Visit Southfed at Sun.Star.com.ph to get the latest updates. Maayong adlaw, kini sa Jason Doval o kini ang Sun.Star Pilipinas. Formal nang gidawat ni Kongresista Leni Robredo ang nominasyon sa Liberal Party isip kandidato pagka-Vice Presidente alang sa 2016 elections. Buong puso, buong pananampalataya, at buong napagpupong tinatanggap ang hamon na tumakbo bilang pangalawang Pangulong Sekretary. Kahinumdumang si Robredo ni hangi og dugang panahon aron ikonsiderar ang nominasyon sa pagka-Vice Presidente. Si kanhi DILG Secretary Mar Rojas nga maoy ni paila-ila ni Robredo nagpasalamat sa sakripisyo sa pagdawat sa nominasyon sa maong posisyon. Si Presidente Benigno Aquino III mipasalig nga mas mangampanya pa siya karon kaysa atong panahon nga nilansar siya pagka-presidente. Bisitaha ang www.sunstar.com.ph alang sa kumpletong detalye. Sugod sunod buwan, moabli na ang pinakadakong mall dinhi sa Cebu, ang SM Seaside City Cebu. Nahumana ang konstruksyon sa maong mall apan daghan pang mga problema ang wala pa masulbad sa syudad sa Cebu isip pagpangandam sa pag-abli niini. Gani nisuwat na ang PhilInvest Land Incorporated usa sa mga locators sa South Road Properties nga naghimo og mga condo units sa pag-prioritize sa syudad sa pagkompleto sa mga infrastructure projects aron masulbad ang pagbaha ug traffic. Matod pa sa PhilInvest nga katunga sa mga proyekto apil sa ilang gisabutan alang sa usa ka joint venture project niadtong 2009. Kini nga mga proyekto naglakip sa concreting ug paghuman sa Pardo Access Road ug concreting sa Pardo Mambaling Access Roads. Laing proyekto mao ang concreting sa Commercial Road 2. Nakalatid sa joint venture agreement nga tiwason sa syudad ang Industrial Road 1, drainage sewer lines sa dili pa magsugod ang flip sa development sa ilang 10 hectare nga property. Sa pagkakaroon, nahumana sa PhilInvest ang first phase joint venture project. Ilan na usab na remit sa syudad ang full guarantee payment sa first phase sa development. 1 billion pesos ang gisaad sa mga negosyante alang sa kampanya ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte kung ugaling mudagan siya pagka-presidente sa sunod tuig. Mato ni Duterte nga usa ka pundok sa mga negosyante ang mipasalig kaniya nga mohatag og 1 billion pesos. Kini ang gibutyag sa mayor sa iyang programang Gikan sa Masa para sa Masa ni adtong Domingo. Naila lamang ang grupo sa mga negosyante nga Anonymous Patriots for a Peaceful and Progressive Philippines kon AP4. Dugang ni Duterte nga makigtagbo ang AP4 kaniya sa Davao apan wala gibutyag sa mayor kung kanusa og asa sila magkita. Si Duterte miangkon nga na-pressure na siya nga mudagan tungod sa kadaghan og tawo nga mupugos kaniya nga molansar pagka-presidente. Kahinungduman nga mianunsyo na si Duterte nga moretiro na siya sa politika og dili na siya mudagan sa sunod tuig. Luwas ang Pilipinas sa mga bagyo kutob Miyerkules matod sa Pag-asa. Tungod niini, makasinati og maayong panahon ang kadaghanan sa parte sa nasod sa sunod
nga tulo ka adlaw. Matod sa ahensya nga walay weather disturbances ang nasigpatan duol sa Philippine Area of Responsibility. Luwasab nga mobiyahe sa mga kadagatan sa nasud sanglit wala may giisa nga gale warning signal. Samtang ang bago pa lang nakagawas sa Pilipinas nga si bagyong Kabayan mikalas og duha ka kinabuhi dito sa probinsya sa Nueva Ecija ug Aurora. Samtang anaasa sa 63 ka mga tao ang missing sa Ilocos ug Central Luzon. Mukabat na sa 131 ka mga balay ang naguba ni bagyong Kabayan. Nagpadala na ang gobyerno og relief goods alang sa mga apektadong pamilya sa Aurora, Bulacan ug Nueva Ecija. Ug ganiya mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud. Silver medal naman tuod ang nakuha sa Gilas Pilipinas sa bag-uhay lang nahuman nga 2015 FIBA Asia Championship apan mapasigarbuhon gihapon ang mga Pinoy sa nakabot sa Gilas. Apan wa usab matago sa mga Pilipino ang kahiubo sa resulta sa final game tungod kay alang kanila ang duwa na himong lutong Macau. Ang presidente sa Samahang Basketball ng Pilipinas nga si Manny Pangilinan may reklamo sa mga binuang nga posibleng gituyo sa host China aron pagguba sa preparasyon sa Gilas. Pinaagi sa iyang Twitter, si Pangilinan mibutyag nga nadugay ang electric bus nga mao'y mudala sa Gilas gikan sa hotel paingon sa gymnasium. Kini tungod daw wala ma-charge ang maong bus. Mato ni Pangilinan nga wala kaayo makapahigayon og saktong warm-ups ang mga Gilas players tungod kay diha pa gitarong ang net sa ilang goal. Dugang ba ni MVP nga pipila ka mga sakop sa Gilas coaching staff ang naglisod pagpangita og asa sila og ticket. Matud pa nga way bisag usa ka ticket nga gigahin ang local organizing committee ngadto sa SBP. Sa kasabutan, responsable sa local organizers ang paghatag og ticket sa teams nga moduwa sa championship. Ang rain or shine player sa PBA player nga si Chris Chu nag-ingon nga proud siya kay walay nagdahom nga maabot ang Gilas sa finals. Ania ang pipila ka mga tweets sa ubang personality sa natad sa entertainment, sports ug journalism. Gawa sa silver medal, nalakip sab si Jason Castro sa Mythical 5 sa maong torneo. Ang uban nga mga nasulod sa Mythical 5 mao sila si Nika Barami sa Iran ug ang Chinese players nga sila si Alun Go, Kizu ug Yi Jianlian kinsa mao'y nahimong MVP. Ang grupo nga gikan sa Compostela ang midaog sa Sun.Star Bisdak Magasin Bangga sa Sayaw Cebu 2015. Usa ka medley of PNoy dances nga adunay modern twist sa hip-hop ang tema sa ilang sayaw. Ang grand finals dito gihimo sa Enanchong Activity Center sa City of Naga ni adtong Sabado. Ang grupo nakadaog og 50,000 ka pesos, tropeo o jacket sa Globe or PM. Ang laing mananaog mo ang Barangay Paho sa Lapu-Lapu City sa second place, Barangay Capital Site sa Cebu City
sa 3rd place ug Barangay Tisa sa 4th place ug Barangay Poblasyon sa Madre Deho sa 5th place. Ikatulo na kini ka tuig sa Sun.Star Bisdak Magasin Bangga sa Sayaw dinhi sa Subo. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pa sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, wala nakadaog sa mga premyo sa 658 Ultra Lotto o 649 Super Lotto sa mga bula kagabi. Bulahan unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Kung di natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang-updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sun.Star Online o sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Kini si Jason Gawal o kini ang Sun.Star Pilipinas. Newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install, wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!